Dumi, mabali namin. Matuloy kang nagpamanila, Dom? Wayne, napatag na ito ang meeting medya publication na pagsursurata. Iso di mo pa ilang amin isardang dayta. Awan mo't yag agawaam ako nak. Datdatamot lang, awan mo't anak ta. Saan lang mat at isweldo dito itinapatag, bakit? Kahit kumait ang exercise latat yung utak ko, itinak pa nagsursurat ka na itinagduduma short stories. Amok, adapay pagsursuratan may ti drama. Sabali na dyan. Sabali mo ta klase ti panagsurat na dyan drama. Kan, adot agdengdengag ka na itin drama. Iti number 1 kan most trusted radio network in the country. Sabagay. Dakkaladayaw ko. Na may saak apasit ka na iti drama na. Kas writer. Wan. Amok. Nalatakkan. Ngam kas itinakunak. Awan serbi dagita apa nagsalukag mo, tawan mo't mang tawid. Ha? No kumada anak ta, di nagmayatan. Ala, saan ta na pagsaritaan day ta? Siguro, naikariya saan ta maadaan iti anak. Nadakamat man ang tikaawan anak mi kan Rosa. Anyat mabalin. No talaga, di ka maadaan iti anak. Yilad ko pa'y labit. Nasaysaya at pa'y no may ridip ko. Oray, kat dagasendak na manong rodi nga gapu iti Ilocos. Umawag dan to kano no asinagdan. Ay, aday ta. Mapanmanen ti tutuglipan. Ay, nyalakit din nagpaiso ti kastoy. Di malmalpas na ita nga isyaw. Oh! Anyaman daytan. Ay, apayaya. Kas ka lamang gagamaw. Dahil ito'y mandamag may papan iti kaadda dagiti ICC ka no? Anyaman ti may papan iti daytan nga ICC. Pilitin da akong dinaran ni ex-president Digong. May papan iti kampanya da ito'y iti kontra droga ide. Aniya? Human rights violation kano da dyan inaramid na. Kasta? Kaya't da maimbestigar kan mabalod nga da. Apo, anya kumat bibiyang dakat adamot korte tayo ditoy. Iso, mate. Nga madalata dagiti kontrabida. Kahit na ngagsungbat gapo iti kadukanot natay, iti day tapanawan. Ngam kontraan mo, dagiti mamanday lintag ti pagilian tayo. Awan kanot karbengan dagita makibiyang, iti justice system ti Pilipinas. Ay, awan lat di kapag lukluksawan ako nak. Dimot ko na mga agudong kaaya. Awan mo, tayo ti regular meeting may iti EBC. Kat mapangkangarod agdigusan tadi ka kat agsukat man na din agdigusan. Ayun ay daytan. Kaano pa yan nagsukata kitibado kayak nagdigos may? Talaga may? Nakadu ka man ako na akon. Lansaman nga rin tayo, long sleeve ka o kan tayo slacks ka o tayo suman ti pagbado kin usarak. Na, aglong sleeve ka kat nakapudpud out. Manano? Tapno na porma mo. Yan. May mayat mat agpulo barong kalahangan. Sige. Iso na iso. Nagkatulagid din na yan. Kangarod agdigo sa taplan saag. Uston tao. Laklakayan kala nakar-arte. Nagadukit din nga. Siyak man lang timang plansa. Sakaon. Pasugnod ka man ako nakaon.
Talaga nga, kabaw kan sa nalaklakayan. Kabaw ka dyan. Ne. Ano mabawag iti silpon ko? Si Kanti Mang Sungbat, tinakagigusan. Aw? Nga po. Sino mo't nga tayo dito yung umawag? Saan mo tayo nakapunbok? Hello? Auntie Suping, da kayo ka di? Na, sino ka nga ganantay? Siyak ni Budoy ang kaanakan niyo. Anya? Umayak kumadita, auntie. Agbakasyon akla kumauray, manungal daw laan ta. Pangiliw-liwag ko iti sakit tinakam. Anya? Ay, katumay ka. Agyaman na, auntie. Agam, agor ka. Anya't pagsaksakitan tinakam mo? Inalililaw na ti may sa tiksmit ko. Ay, Kaya't mo asawan, adot tiksmit mo. Aduda, may sakunam. Sana paglastog, auntie. Aduda ng pasig damat agol digger. Anya? Umutang kas kada agdawat itilod ti amuda. Nalpas kan. Basta umayak, auntie. Uy, namay kan. Nagadwa sa o. Sige, auntie. Agrabwatak nga rodan. Ta umayak itamat lang. Di ta nagbugsutan. Bye. Bye. Sino dyan mawag bakit? Tiksmit mo. Anya? Isus, awan mo tiksmit ko. Nya ka nga. Ni Bodoy. Jay makigargar din ni bugyasa na kaanak ka. Ay! Isu aya. Ay, naimbagman, tanan nakalagay. Gun nga road, agbakasyon ka na, ito may mangililiwag, iti sakit tinakam na. Nay, kung naglagid din no may agawis ang mga sawan. Kasano ang mga sawa kat linoko ka no matimay sa atiksmate na? Anya? Gold digger ka no day jay. Sos nalpas ti puli. Dayta, tinalala na, tanagado ka no tiksmate na, ng pasigmat nga aguutang, kas kadagdadawat itilog. Nalpas kan Budoy. Ganabon nyo, anagado tiksmate na. Isuda, di na maraman. Tiko namdya ka mo, adaw, tiksmate mo, anilulodam. Ngala, mapanaki din. Kaya bali, magtituro mo, saritaan. Sige, mapanak ko di opisina. Mga nun, naladaw man ng ti sekretary. Ken awan man ng ti kagawad on duty. Ingkan. Nang runakit awan ni Dumeng. Nga isot masapsapa amang lukat. Doanya katikas nga ramid dagiti kakadwa na kagawad da. No sana maladaw ti aking duty, sana na sumre, kat pambar tumanen ti amin na pambar. Yan ti kasta. Nay, adan sa sumangpot asa nga iliw nanang. Ulitag gusteng. Nay, Oh, kunamon. ulitag kwa chairman. Ngayon malapit ti kinataan. Ni Budoy daytan. Kita man Rosa. Ninsan Budoy ang makigargar din ije bugyasan nanang? Won, imbawag tagbakasyon ka daw. Aya. Auntie Suping, ang kagusteng. Ngayon kakitanan Rosa. Tani, mga rintaran. Nakabakasyon ka man, kasinsin Budoy. Kumusta? Nataer ka latang urang imisit ka. Insan Rosa, adaman request ko. Anya dayta? Tangay adak dito nagbugsutan. Awagan naklatan iti badi, adaw itinagan ko Salvador Aguyas Kayabkap. Anya? Nagmadimot nga min tibuduin. Ta isunsapay ti saan ko apakasawaan day ta anagan wino berngas ko. Anya? Nay, Budawi. Anya ngay. Kumusta mo tantibiyang mo ita? Budoy lata ngawan asin sunaken. Still single ante. Anya? Mga sawa kang aminan insan.
Damag ko kat adot textmate mo ka no. No kaado ti pagsasaritaan, ado insan Rosa. Ngam, pasig damat abulilikong. Anya? Napay ngamin adi ka mapnag iti may salaeng insan. Tay kunada nga roden, kolek an select the best. Anya? Talagang agkakaingas da tatanggan insan budoy nanang. Aguli dagda nga rod. Wen nga rod, ultimo pan nakaisipat ti agong. Tila ang panaglaplapayag ti adayaw dakdakkel ken sarang dagiti lapayag ni tatang. Idinto ta ni insan budoy kat danda ni awan lapayag na. Ay, naku namaw, no kasano kiti panagpismas na di pandemya ah. Wen anya nanang, danda ni awan pangisagutan na. Ay, naimbag man ta nakalagip nga rod nga agbakasyon. Dengdenggak ti sarita na ken tatang mo itay. Umay ka no mga asawa. Aya, Dayta ti gagara na, ngay may dito nagbugsutan. Anyat kinudam gusteng. Addan napilim nga asawa ni Budoy. Hehehewan bakit? Asino manay? Ni Biday Abalo. Ni Biday nga anak ni Kaka Iska. Wen, tay nasapa na balo nga da anak na. Kayat nga tamot ni Budoy day jaket balaw. Kan adda pa'y anak day ti day di puldo nga asawa na. Wen, balo nga agpaiso nga nalapsat pa'y laeng. Ubing pa'y. Nagasat ni Budoy no kayat na. Anya? Hindi na pa'y kayat. Adan dagos baonin nagagtimpla iti kapina. Huwag matkit di Napintas, nagagat pa'y kan nasingpot. Napintas pa'y ti balayda. Sa adamot talon da at awid day di asawa na. Exactly, bakit? Nadayaw pa'y ko na Man-manuday tanagasat na ko na. Lakit isuan, no lakit di kayat ni Budoy, kan kayat mo't ni Biday syempre. Ay ket, ipadas ng ipalapal ni ayat bareng may salat. Kunada nga raw. Sa bagay, awan mapilaw kan ni Biday, tilaki na balo na. Wen mate. Ay awan parikot dita, ore tidtid dati natay. Unay mo datatid dati natay ng ibang bagamo? Ay, so mate. Natay, hindi di puldo. Oh, ditidtid dati natay ni Biday. Adan pangyari making kakaanakan. No magustuhan na kakan magustuham, sakti makamoy ti may sa baboy ama partay. Agpaiso ang kan? Wen, agsagana ka. Kadwaan ka ama pa ni ti balayda. Kadiretson, yarim dan kan. Anya? Ay, wen, aramid ti mabait, win mabayag, agpada no talagang agkagasat. asino ti kunayo pangyariman ni tatang kan insan Budoy nanang? Ni Kanubiday nga anak ni Kaka Iska. Ay sus, kaya tukit din ni insan Budoy nung managpilin sa amay. Anya pilat sa pulan na kinibiday. Nagasat kit di at adadagana. Adda balay na, adda pa'y anak nan. Unmat kit di kayat nga tamat ni Biday. Adda mo't itsura ni Budoy, kasko na ni tatang mau. Sabagay. Alakat, sige Sabagay. Tila ang mat kinabalo ni Biday ti parikot. Gusto, anya pailat sa pulan na ngay. Manmanuday tanagasat.
Agyaman akta na danon da ka biday balasang ka. Pintasan. Mabalinti dumanon biday. Ay, sumrek kayo, Apo Chairman. Ay, agyaman kami ha. Sumrek na. Kwa biday balasang ka. Ay, mabalintag tugaw. Sige, Chairman, nagturo kayo. Ay, kuna ka no. Agtak-tak na kami latan dito akas la security guard. Kwa. May kami, takayat ti kaanak kag ti mga asawa dito yung lugar tayo. Kit naginusto kayo, kasarada ko sa inyo. Kasar adagos, Chairman. Ay, kwa gayam. Iso ni Budoy, wino body, wino Salvador, kayab-kab. Ay, no, may kariak laki iti kaanakan nyo, Chairman. May sa ako na balo. Ala, ikandak mo't iti panawon ko ang mga dal iti riknak. Tani, itala, ang mat nga agam-am mo kami. Ay, sus! Saan mo pa ilagamot yung ugali na tao? Kinmaysa, nagaduti, nagarimkan ka. Isumat nanang. Saan ko mat nga inaklo na dagos? Wan, nasaya at kinatao ni Chairman Gusteng. Saan damot siguro nga agpada iti kanakan na? Nanang. Anya ti amom, no tilaang sanikwa anabati na di asawam ti almanan na. Saan mat nga taa? Anya ti amom, sigurado ana istorya min ni Chairman Gusteng ti kinataom kin kasasad mo iti biyag. Siguro May isa ka na balaw. Apay, kayat nakangatagam ti balasang. Depende mo't Apay, gapu tabalot. Dakkalao na yan apakay diligan na iti balasang. Saan ka na makasa politikas kan biday, Budoy ka na kan? Ang mga no isuntukit diti, pangkantsawan da kanyak, Uncle. Nangasawa ka lang araw din. Tid-tid da pailat natay kunkunada. Ay, bibiyang da ko nga. Balo nga paiso ni biday nga nalapsat ka na kan. Kanadapay sa ni kwa na ibati da di asawa na. Uncle. Ulitek, man-manuray ta nagasat ka na kan. Sos, niya pailat sa polem. Naglasag nga ikanakunada. Pagyamanak, tainaklon mo ti ayat ko biday. Nakitak ngamin ti kinapudno, Budoy. Di nakto ko malukon Saan biday? Biday. Ibagak ka da Uncle Gusteng ta dumanon dan. I love you very much. Kasta akmat, Buds. Ni nanang mo biday. Nanang! Saan ko kayat na machismis tayo, biday? Diyak kayat nga ibagada amay sa abalaw kat kumaringking pailaan. Ay, kwa, nana, awan parikot. Ikasar ko ni biday. Rumbang laan. Kitsa ko, ti mapanmang ibaga ka ni Chairman. Saan ka nga umulog dito'y balay at di mapagsaritaan ti kasaryaw? Thank you, Lord. Makaasawa ak matlangan. Uray balo. Nagtagtagay na paklagaya. Dumi, mabali namin. Amom kagawad dugol, madidayta. Bagbagam ti asawa. Sikat ti madadaal ng runa kat asidegan ti eleksyon. Intunok
Oktubre dahito atawan 2023. Isumat ti inaramid ko kagawad duming. Ngam, amumatan ni Asyang. Wakwakirat at talaga. Kasla agbusi nga, si tingiwat na numarugyan na. Nga, masapol as sikat makaawat. Tas sikat asawa na. Magbagama. Tidakas na nga rod kagawad duming. Da kamin tumatan ti agapan ko. Sa nabali na. Basta sana sa bali at tao ti kaapa na. Kun jakmatan malapdan ti bagik no kwa. Makapungtutak matlatan. Talagamat ka di akas taa. Hanggang magure ka. Anya kami na talaga ti parikutyo kagawad. Ni bakit ko Nuan niya ti maedanong kinkwana wino madamag na. Kas kumay tinaminsan ka no. Ibagbagada aman nakimisa ng maritis wano chismusa. Anya? Ay, madimot Isong araw ngem. Jakmet nga rod mababalaw dagiti mangibagbaga akasta. Ngamin, pudno mat asubra ti kinamaritis na. Ay, nagyaman ako. Pimanaw matlangan ni kagawad dugol. Anyan ayang agpaiso na iti kabaranggayan. Ajay. Imanay man lang na pamparna di parikot na kan bakit na. Tapno saanan nga agjote. Ay, ilad ko man kit din iti tugaw ni katugangak. Pangururayak iti umaya ka baranggayan no da. Ang emnawan, say-sayat man ay. Langro na no mairidipak. Salud dagita kagagawa din nagraman sekretary. Awan da pa'y laeng. Nangyat orasin. Mapo aya. Kanto ayang agnagam dagita. Numatuloy ti eleksyon iti barangay inton Oktubre da iti atawan. Ay, maabak na kumaamin. Sabagay, manupulan langayn. Marsuita. Ay, mabiit la dahi tang urayan. Salud kit di manayin. Makitan to tila ingda. Siyak pa'y la chairman. Ti umay manglukat ang masapan. Iti barangay haud. Anya nga tahay. Naguri ka man. Agbuhi ak man pa'y lang iti silpon ko. Pangur-urayak iti umay agjote. Anya ginadamag ko Asyang. Mangibabain ka. Pasyak pa iti dilawam si kadugol. Siyak lang arudan ti dadadaulan da. Sana mabalin No saan lakit di apod no ti ibagbagada. Baybay amon. No si kati nanakman ken makaawat ken adanakam na. Sikan ati agpasin siya. Saan mon atutupan ida? Ay, saan mabalin ti kasta? Ipagpagapumla ko man kanyak Anyan tulangan ti kunaan dagiti tao kanyak. Ati asawa Katrina dagiti marites wino chismusa. Anya? Abusta barangay eleksyon no Oktubre dahito 2023. Amumot lakay. Naano sak? Ngam no siyak ti dadaulan da. Uray di ta na mata. Tay kunada nga road. Awan ti asok. No awan ti apoy. Ay adula amin. Sika mamati pangibaganda iti man nakimisa ng chismosa, reyna dagiti marites, o alaman? Kasta kaayamat nga rod. Ay Asyang, ulitak.
ipagpagapumla ko man iti kinakagawad ko Saan asi ka timang dadahal kanyak? Nang runak at asidigan ako nak ti barangay eleksyon. Inton Oktobren. Anya ko ma. No talaga kayat da, awan sa balin a rason. Dakkel ti madi nga ipikto na ti kinachismusam. Ay, saan? Awan problema dita. Basta siyak, saan da kapadpadasan, tawan at rasak kadakwada. Ay, sumardeng ka man dita. Agparbo ka man na ni tistorya. Ay sus, Rosa, pudno dagiti ibagbagak kada kayo. Apain na ka man na ni Asyang makitam. Sus, daytan pataasan na ta makita na. Apay, jak tutupan ti kunana no apaan na. Nya? Wan Rosa, atrasak ayat ti kunana dayjay. Naa. Ay, isardeng yu daytan. Nang runakan ka siyang. Pudno mo ti ibagbagak Rosa. Saan aparbo? Kun saan lang adayta? Uray ni Antoinette abalasang ni Bakit Tuning. Amuyo ka di, abutitin na sinmangpat. Anya? Ay, sabali manan at chismis dayta. Pudno mat. Katigakas na. Intarayan tinakasikugkan ko na. At tagayang asawa ti lalaki. Ay, pudno ka di dahil. Pudno ka Wan, anya kayon aya. Uray pa'y pudno. San anas kan nga istoryaan? Masaritak laang mat. Uray pa'y. Ang mga numakadanon kadakwada dagita nga ibagbagam ay sos. Makasarsarak kan tulang hata iti mang siwak di tangangam ababae ka. Pimalbalasangan ka chismusa. Naimbag ano saan kanto akasta. Ang mga nagsikog agraman bakrang mo mait. Makadanon. Ano at danon kadakwada? Sino nga min ayat ti mangidaanon kan kuana? Asinaw kada kaya? Saan kami matakas ka na kayo, Maritis ka? Ay, basta pudno ti magbaga. Nasikugan abalasang ni Antoinette. Kan awan sir-serbi day nga asyang aman na kimisa. Tatsismusa matlaang. Reyna dagiti Marites. Naa. Pilit na. Katsika, anya ka nga rod. Sika, ti prinsesa dagiti chismosa wan no Marites. Sa anak ka prinsesa. Basta ti ibagbaga. Sa anak aman na kimisa hanggang sa anak ka chismusa. Isardeng mo daytan. Kan pumanaw kayo man dito sangot istor. Makamalas kayo. Ikay lamabain kan banay. Ay, sus. Ay, at apay gayon may sa. Anya manan dayta. Kiraam do siya. Naroon daw na magkasat din nga. Padaasan da Amuyo la kuma. Anya manan dayta aya. Hay, Jaske. May ramraman akpaikit din na dumngag kadagiti chismis mo do siyang. Ay, sus. No amuyo la kuma. Ibagbaga ni Asyang akasla kanu na isaltag akuribot ni Marlene nga asawa ni Basyong. Aniya? Awan kanun sikat na. Kano adaman. Ada kanun iti ibarukong na. Pagdamay. Iso sumardeng man na diya nga Asyang. Tasaan lang at chismusa. Nauyaw pa. Chismis pa. Uwan. Iso ti Reyna dagiti nauyaw. Di na mo di bagi na nga uray. Agyudyod ti bilbil kan buyong na. Kan ibagbaga na pa'y nga iso ka nga agchichiks ni Basyong. Tapos sila dabiyana ni Bakit na. Ay na do siyang. Isardeng mo daytan. Kada kayo mat. Agawid kayon. Ingkay kat agluton. Adala ginatang ko iti istor ni Banay Nanang, kat naranak matan nagiti nag-uumong manan ni
No kaano nga anawaag kan laplaptak day di adusyang. Ad-addain na may. Alakat ba'y amlat ta makasarak to iti mang siwak iti nga ngana. Isu lang arod Kasano no maidanon kadagiti maseknan dagiti nga ibagbagada. Nagpinpinadakas dan samot ngamin ken asyang nga asawa ni Kagawad Dugol. Un nga rod nanang. No sumublat day nga asyang nagadumati ibagbaga na maipanggap kendo siyang. Pagangayan day ta isudan ton ti agapa. Win nga rod nanang. Kasla makit kita kun ti pagtungpalan dagijay. Mainayon man na naparikot da tatang. Ata ka dito sangot ti store manang asyang. Aywan, Rosa. Agpalpalabasak man iti oras. Apay, awan aramida may jibalayo aya. Awan nga rod. Boring. Ay, naapo aya. Aywan kayam. Adda ibagak. Uray inauna ka ngam siyak. Anya dayta. Ken laglagi pam akagawad ti asawam. Ammo ka. Adot may ibagbaga ti asawam kadatatang ken dumeng. No, adda ije barangay hall. Na? Ijis-jismisnak ni Dugol? Agpapa-advise ka no kadakwada gapu iti aramid mo. Anya? Ket ti makunak anya. Kita tamangan numalaksid asiwaken na tingangam. Maawanan kapay iti asawa. Anya? Mga nudumtang ti alda mapatakyasan na kaijibalay niyo. Sus! Di na maaramid dayta, Rosa. Labnak launay nila kay ko. Kan saanan makabirok pa itikas kanyak. Anya? Ngata. Wan, Rosa. Siyak, papanawan ni Dugol. Sus, saan to mapasamak dayta? Nala, adakan ka dayta. Agawa amlat tangarod ti agchismis. Tilaang makunak, isartin mo daytan. Nanyala dita ti pakibibyangan nyo. Kas iting kainwarwaras amasikog ni Antoinette. Kas ladabyanan ni Marlene nga asawa ni Basyong. Umno aya dagita. No may papankin ni Marlene, agpaisumat nga men, makita yumat. Kundi pa siksing am nagdakkel matibuyong na, bilbilan. Anya? Anya ngay? Amuyaw, napagbiddo takpay nga rod amasikog ide, takunak no agli maabulan ti sikog na ng buyong na magayap. Kan agpaiso dagiti bagbaga kakadwa, Rosa. Kat ni do siyang tinangibaga iti dayta. Aya. In replik laang. Anya? Kanuray mo ni do siyang. Pinmalbalasangan na di na mo ti bagina. Super uyaw ngam di na matammo ti bagina. Kundi leggings, wano pek shirt, ngam di na mabagay. Gabasos, kumapkapay, di kat agparangan, ti saan arumbang nga agparang, wano agpalkat. Husto yung mana nga siyang. Ay. Madidaytan Nanyala datanting kamat imarmaritis dita. Isardang mon. Saan nga amo no asino kada kay ti agsaso iti pudno ken ni Dusyang. Lakay, sikat ti barangay chairman, kan outstanding kapay ako naam. Dagitoy ang timang dadaal kan ka, nang runak at masungat ti barangay election sinton Oktubre. Uray ko nam, graduate kan kat ni Doming tag kandidato at chairman, ngam ko namat nga kandidato ka kagawad. Ay, wala. Anya ko matparikot di tayo, bakit? Kita dagiti ka barangayam nang runa ka dagiti babae nga awan mararamid da no di agtutot latta dita. Agmamarites ako nada iti sango dagiti tersina. Apay maninaya. Nagpangat ka naman ang daa siyang kanday adu siyang. Apay madan.
Natismis manayin, nagkikiks ni Basyo, ng asawa ni Marlene, ta super dabyana, kasta? Day, may saka mo tatismoso alam kayan. Ay, saan nang nangagkulaang? Nasaok lang mo ta. Anya kami tinagapaan da? No agistorya ni Asyang, ibaga na ni Dusyang tinang ibaga. Ito lang istorya mo't ni Dusyang, ni mo't Asyang timangi warwaras kunana. Ay, salbagan nagijay. Woy, isong aktignay ka. San aya abimbalbalasangan daye adosyang? Wun ba't ngamasin mo't ita ti mangaram kan kuana. Kat awan mo't makuna asikat na. Ha? Pwera pa nanguyaw kunakmat. Hay apo aya, may tultuladak pa kidin ngagsasao. Mas daawa ka. Ay naggapuan nga minday ta achismis asino tinagsangat dila na analaing anagsao. Kata sino pa'y? Isuda matlaang Hoy, Asyang. Mao din da ito apanang bala agwa kada kayo adwa. Wan, Chairman Gusteng. Iti ka nito amamuak, ngagkismis kayo pa'y. Makita yaw, siya kunti mangdusag iti nga ngayaw. Ay, saanan, Chairman? Wan, Chairman. Saanan, Chairman? Promise. Mamati kayo kumakanyak. Ay, di nakman araw ko pangag ka nakasta. Ay, dapay mat ngaron ni Asyang salbag ka. Da kayo mo't katit ni Chairman. Lailok lang mo't dayjay Ay na, nagbanglukit din ni Chairman. Okay, sumadin ka ako na. Dusagan ka makita mo la. Ay, awan pa rin ko, Chairman. Da kami matlaang kanido siyang dadad ditoy. Ta, ikismis mo manan, sika Asyang. Dalawa rumwara madidita, sikat ni si Wakag tingangana. Nasaya at nakasaritam dagi jay koste. Iso nga ro, dabi nalaga kidan. Nasaya at. Takunak nga rod kan, no matuloy ti barangay election itang Oktubre, dahitan ti mangdadal ka. Na ultimo dagiti nagbabasit at parikot ti barangay, saan mo pa'y maurnos? Amok! Iso nga ro dakin nasarita kida. Kit no di da pa'y la sumardang agnganga, sulnod ti dilanan. Chairman, ayan dagiti tanod. Mangigigtot ka. Apain kagawad, kas kamutla kamkamata ng 7,000 asayro. Dadu siyang kan Asyang asawak. Agpengpenget da igi sangot istor ni Banay. Saan ko ida maanawa wino? Mapagsina. Day tamod lagaya manya ko mati parikot. Agpengpenget na ko na. Wan, Chairman. Ayaban tayo kumadagiti tanod ta entay aganawa. Ay sada parikot data kagawad dugol. Dugol lamida. Mapantan kagawad. Kan mga lakit isang atimbada nom. Buya tamida takitag no didaksina. Kababain, Chairman. Iso nga, isinaklangan ni Asyang. Isot mang dadaal kanyak. What? Ay, kunak-nok pay-payso. Tagtagain na pala kaya. Domi, mabali namin. Itala ang masangok tagbasa iti magasin. Kasano, nakadumot tanti pakakumikuman iti barangay. Dandanisan ko pa'y na masango nga editan tayo, sinurat ko a short story. Tapno may email ko kumamatay.
Nabayagan nga wanay pablak asinurat ko. Dahil man ti masaag. Bayat na tiya. Titulo na lang. May intriga ako. Apayakas to ti titulo na. Nalay nga manurat iti ilo ko na ti nagsurat. Iso ti maysa ka iti makon ko na abangulan. Maysa ka nagtaglek-lecture na madanon ti annual seminar workshop ti gunglo na iti manurat ng Ilocano. Uy. Itaman pa nga o kagamanan dagita files mo a magazine. Nagbasa-basa man mo't na tao. Tadi ka kanay lang agtugtug gali ti laptop ter aramiday. Wenmat agbasa ka mo't iti sunurat dagiti padam a manurat. Wen nga raw. Nanda ko mamanan na ipablak asinurat ko, iso ko matibasag. Dandan samot nga script iti drama ti surusuratem. Dandan ni sa anak pa ikatama ka ipatulod iti kontribusyon ko na. Nagadumat kami ng tiraramidan may iti barangay. Bun aya. Kanayo na si kansa ti proxy kadagiti agab-absent akapada makagawad. Oy, ngam sigurado. Kabayatan ti panaglabas na iti aldaw. Adunton ti gumagay. Pagkunaamay. Siyempre, agpakitang gilas da na umadanin ti barangay eleksyon. Una niya. Iso sige laeng. Saan mo tabulsak dagiti kabarangayan tapno saan da makita ken mapaliiw dagiti kagawad a sado? Wen mo't. Ay wendom aday niya wag ti kasinsin mo iti kalman. Yapong ko iti tumang. Wen. Anya ka no ti may papaniti dayjay kalakayan iti lugar yo. Aapong yo iti tumang. Et na kanot ti agbakasyon. Ket kasla di tinagbugsutan kanot ti ibagbagana. Saan pa yung agkabaw? Saan kano pa? Kaedad ni Juan Ponce Enrile de jay. Oh? Line of 9 nan? Uy, veterano iti gubat de jay. Ay, mayat nga rod Ay, awagak man gayam di kasinsin ka. Damagak no matuloy ang agbakasyon da dito. Sige. Kaya't kumot makita dayjay nga apong mo, Dom. No ang bakasyon dito niya apong uban. Makapagpaot nga ta. Dakatungangak ti pampanunutan. Ang mga no ipapanda da kami ti mangpabugsot. Siyempre, lakay una yan. Malagip ko na itay nasukainan ni Rosa nakaduli na badok na diyako ni Suso. Ipadawat na kano. Mayat kano na dyan may pabadon to ka ni Apong Uban. Matuloy ng bakasyon dito. Indulin ko na gisa, sayang mo. Lalagda pa na gisa. Ay, mayata, awan ni Storbo. Awan ni Rosa. Isungay ridap kuman pa. Pag-ustok manang itin mata. Pasensya ka na, Rosa. Kapilita na makipagyan kadatan niya pong angkwan. Tawan mo't ngamin nabatin ka nagtiyanak na.
imununadan ang tatay. Kat dagiti ngay da dumaa ka kasinsin mo, Domeng. Awan mo tinagbati ijayan ni Apong. Isa pinanawan mo ten ni Apong di balay na, kat binirok na. Imbaga, kaya di barangay hul tinatupar na, kat nagdamag ijay. Kasta? Nakakaasimat ni Apong ko niya. Pagyanan ta pala dito balay. Sige. Anya ngay pa iti ibagakat at damatan ditoy. Diyak mo't papanawan. No ti panagkitam kanya kat awan asik iti lakay. Diyak mo ti bagbaga akasta. Wen, ununaan ka laang dom. No mapunas ti madi nga atap mo kanya. Anya, kabalayo ita ti Apong ni Domeng kunam. Wen tatang, kapilitan tawan mo't gayam tinabatin ka dagiti anak na. Tauray day di ama ni Domeng kat nabayag matan adim maga. Napaot ti biyag ti Apong ni Domeng Tadadakkel dagiti sarang alapayag na. Ay. Kasjay ka no, tatang? Anyamat nga iti connection ti dadakkel alapayag iti biyag ti tao. Basta kasta ti kunada. O imbaga, no di pagkabaw. Saan pa'y matatang? Madlaw no agkabawon ti tao, Rosa. Saan sapay nga agkabaw, tatang? Apag isutanda ka, Rosa. Agmerienda to itinaling taasaba. Lining tamgaya man dito sa babakait. Wen, malabas namin ti luumdan. Oh, kita man pa'y, Rosa. Umay kulay padamag nga da iji balay tay Apong da Domeng, ani Apong angkwan, nanang. Makipagyan ka da kayaw? Wen, Nikot kita nyo Nakapsut sanday jay. naparagsit pa'y matiti pa nagkita. O kwenta, agtawan nga ta ni tinobenta. Wen siguro. Makita mo to ni titsura na. Ay, pensyonadon sapay day jay. Aya? Ay, jak na damag. Jak mo. Kasla nang nagkuiti na minsan sa ni Domeng, pensyonado ti Apong nalakay. Umayak tuman, tinterbiyak, may panggapiti panawon ti gubat. Ang mga ado pa'y ti amok ngam isaw. Sos, nagsao ka manan ako nakgusto. Ngala, agmerienda tayo kit day. Pandaro sa Domeng, tanapanday jay ile. Agmay sa kano pinanawan da ni ama angkwan di tabalay da. Inakman kasarsarita. Dejay, nakamas nga at iti arubayan da Rosa. Anya tararamidin na tapaya, nagmas nga at. Di mabalin na pagtugawan dita. Naimbag ngagsapa, mamangkwan. Ni, kasla dinak nangag. Nakakonsinrit iti sugsugkitin na atapok. Di sursurat na iti katapukan babantigam na aruting. Na. Ay. Nembangal daw mo, inuoras mo, amangkwan. Nagloko ka na tao. Agdayaw ka matay, tibitiranaw. Huling sakit di ito'y alakay. Sino kaya? Siya, ti katugangan ni Domeng, apukom. Imbagman, tanay sarong kayo dito'y nagbugsutan. Uhat. Parang dito yan. Di pagbugsotak. Adda ka di sakit yo ama. Medyo.
Saan kayo asigurado no da sakit yaw? Unsa? Nay, pasigsakit di asa na sigurado ti panurot ti ala kaya. Anyat nagan mo itayay. Ghosting! Siya ti kapitan wino chairman dito barangay mi nagbugsutan. Kastaya. Maya. Katugangan na ka ni Domingo na. Wen, asawa ni Duming ti kakaisuna nga anak mi kensuping Ane Rosa. Unsa? Kastan sa jay. Imbaga ide ni Doming. Anyamot ngay dayta isursurat yo di ta katapukan. Awan. Adamot ikurkur ityo babon dayta igemyo aruteng. Han basak man. Ang kuan loves emang. Ay, mayat na. Mayat dayta surat mo di ta katapukan abang kuan. What? Malaglagip ko man dayta. Inay ayat ko. Aday di emang. No kasta eksyaw dayta agnagan iti emang ama. Medyo. Ex ko talaga. Di ka nagkatuluyan. Ay, nasigsigilat mo't di kabagis ka. Anang itangal. Anya. Iso nga, agpating kaakla iti kastuyan Laglagiplat na palabas ti mang liwliwa kadata. Lagip tinapalabas yulangan tinagan nga imang kasta. Amang ano kayat mo nga istoryaan ka. Alaman nga ro damang kwan. Sige. Agmas nga agkamatan dita sango anak. Ginistorya tamat. May mayat no mapantag tugaw iti bangko. Made no nakamas nga ad takit di dituyan ako namlan agtong-tong-tong kabayatan ti kwa. Umay ka ama. Iti ayan ti alsong ti pagtugawan ta. Ure agtugaw kayo ni tinaipaidang nga alo. Tasyak tagtugaw iti ngarab ti alsong. Apag isunanang, nagsinukat kami ni tatang. Anya nga itar aramidin ni tatang mo ijabalayaw. Istoryaan na kano ni Apong angkwan. Kasta. Imbis kat kumaadjalaklakay nga maisutag istorya kan kwa na. Ta siguradaw nga dadumutlat maistorya day jay. Makamudan ananang. Tano pa naging istorya ti pagsasaritaan. Adun sa ti istorya ni Apong angkwan. Sigurado day ta Istorya pa'y kit di ti panawon ti gubat Girilyan sa kano idi ni Apong angkwan. Mabalin. Taiti ko na atawon na anasurok ano binta. Ay kit ka bang bangwuran na idi gubat Iso asigurado naggirilya day. Amokmat ng gorilya lang na ibag. Nakilaban idi alalaki. Taamin alalaki idi panawon ti gubat. Napilitan da nakigubgubat mat. Ay kit kapilitan. Taamin kat tarigagayan da idintipan nakalpas ti gubat. Iso nga amin. Kaya't damot ti tumulong idin. Ay, agmerinda talatan. Bakit pa nagsarsarita ta, Rosa? Ay,
Wala nang, ay, talaga ang makimirienda ang kada kayo. Ay, katuon ah. Salit nagiti asing ket kinsakang awan na sila. Na. Salit. Ano apa ada kasultano ititipin na tayo dalatan. Na. Naranggas na talaga. Bagta na kalisa. Paglakit. Ay, nag-aasot pala. Usting. Ghosting, ama. Ghosting. Saan nga usting? Uraan niya ditan. Apay ako nayo ang nag-asat kayaw. Una. Nanay. Ano taon ka? Kabaw manin. Da kayo at di makaamuno manot taon yawn. Gayam. Ay, 10 katuwalo ko na. Agari, magaya man. Anya. Mamati ka. Iti anya, ama. Aduh, tinaram ko ini. Salit niya ayat ko nakmanay. Awan manlat na marka. Anya. Nakapoy kayo nga rod ano awan na margaan niyo. Ako adamay. Saan ko akay kayat? Isukit din tinaputot. Hakiti ano? Anya. Angam nay. Ayan nagiday putot ka. Ay, awandan. Kanay tatireklamo kaniapo Diyos. What? Nga pula ka na initipensyon ka. Anak ka eran-rano na nagitianon nga apok. Tiga po na ang binyagnak. Aging gaskastoy akalakay ka. Anya. Dagay. Nagnumaran na tipensyon ko. Iswaditanan. Pinanawak itan. Puno nga ito. Pagkaday ito yung alakay. Di ka nga tamamati ka nagitiimbagak. Anya. Ay, saan man mamati ka ma? Sige, agistorya kayo pa itipadas yung kan ayat. Ay, saan? Ikaw, may papaniti ko ba istorya? Dunga ka, sarento. Sarhento? Kunam kanyak, ama? Kawan. Apay. Nalipat amon. Asika ni sarhento manansala. Ya, Jesus, wabak. Kabaw. Napanmanan ni Duming iji barangay hall. Kanayon mo't lagit di nga iso tibilinan ni tatang agmalmalam itchay. Wala, agoy kumatan ni Apong. Ay, delikado no, sakit. Ay. Hala, pero ka naman ni Duming. Awan ni Duming, Apong! Sino ang nagpukpukaw? Umasinag ka na matitilo. Aliktad saman, di ba ka? Mapanak man la iti ayanan. Apong! Awan ni Duming. Kasta. Agam, di mo pigsaan te agsaugat. Umayan nagiti hapon. Haduda. Hapon ko na yung Apong? Uwan, haduda. Hatitog nagiti armas na. Aglamag ta.
Salhit nga uyak na tuyag. Mangisarsara. Awan mo ti pagbagayo hapon. Natay da amin hun. Pinatayan dagiti Amerikano. Ay, Dili pagpagakon. Awan dan. Sikamat. Ado ayat ti among maipapaniti istorya. Ay, sana pong. Da kayo, ha? Da kayo ti adot amuna. Isa nga agstorya kayo man di. Awan. Buisit ti uyag ko. Danggam. Istorya. Uyag ka na. Ay na. Nagkaroon ta ulit kayo, apong. Nasaya at nun hospital da ni ama ang kwan. Wen nga Rod, iso ama pantayo matkitaan Talaga ama panta. Mangisagana ka iti balon ta ama merienda. Balunan tamot Katwon, talaga nga gitugot ta iti balon. Ang mga no saan anak ka itugot ni Rosa. Ito, uy, ganaya. Tata, marigatan ni apong aguyak. Agkalma day ta, nurse. Aprusam day ta bukod na. Kitaan mo di agsartain. Da kayo matata. Langgong. Gusting. Di mo ang agawin day ta ang diligwardya. Diligwardya nga. Awan. Dilagwardya. Kurakon. Kasta. Niya ka no. May sakadang iti nang ispal iti kanyak iti babatan. Anya ngay ama, nagkalman ti uyag yo? Saan pa? Jesus ako. Aprusak ka no day tabukot yo, apo? Alaman, basta. Iba'y bayag mo. Mayat arik na. O sige, ituloy mo nga pusan. Ay, kayat ko lang. Kunak to kayat na. O di nagkalman ti uyak na. Nay. Nagado kayo na bumisita dito ospital? Ay, isudan da kita estudyante amang interview kanu kini apong lakay. Nay. Apay, anyat damagan nyo kini ama ang kwano, Beng? Ay, may papan iti Philippine history, tata. Amo may nga do ti amo ni apong kadagiti may papan iti gubat. Ay, uri siya. Ano tamok? Bay, anyo ni amang kwanta katurturog na. Ni nakaturugan. Alaman nga ro, tata, na kayon ti agistorya. Ado kat tinabaliwan iti husto. May panggap iti radyo na ito, aya? Mabalin mo, tata. Istorya ag tumat iti ikit kung agsursurat iti drama. Taid drama dan toto istoryayo. Ay, talaga nga doon na baliwan. Iso asyak tag istorya, ta isot pudpud no. Alan, agda magkantasong batak basan. Alan. Ay, mahet buta karabukob yun ama. Makasao kayo ni Tilimpyaw. Luko ka gusting. Agawan nak pala itiksi na
Ay, apaw. Aglisi kayo. Ay, kalkalan. Sige. Gundawaya mong basang. Agdamag kan kasong batak. Tadi pa'y bumalaot niya ang kuhan. Adamot may tultulong yapong mo iti kadana dito nagbugsutan do, may. Wan tatang, nagbalin mo na historiador. Uno para istorya ka iti ubing, asana makamo iti istorya di gubat. Naglakayan lang tagis istorya. Kasta ati lakay. Pakairanudan ure agkabawin. Ngam dinaklunan ng kabawan, tatang. Iwan mo ta. Kasta ti lakay, ure siyak mo ta. Awan lumakay kunada nga rod. Kita anak man, lakay ako na iti pa nagkitam ha, manugang ka. Ha? Ay, saan pa tatang? Kabampanwagan niyo. Tita. Kabangbanguran niyo pala nga agaram, no? Barukay ko ma. Anya? Agpay siya, Domeng. Uwan mo. Kabampanwagan niyo pala. Domeng. Agring ka. Gising. Turog ka la, turog. Ay, anda kayo matarang. Wen, imaya teng kuyog ko tilakay amang sapsapol king ka nga apong mun sa kana. Nyapong ang kwan. Ay, kwa. Natay gaya mo na dyan. Sino nga apong ka, tatang? Domi, mabali namin. Naglukon. Ayan man nga tanda di paborito ka Carson Silyok. Makadigo sa kumano na biro kak pailay tay. Imbilag ko la dito di na minsan ngal daw. Inakas nga tan ni Sofay. Langgong kakiti! Nago, Nya. Danga! Na. Apa papanahon na. Siyak ta akin kabagyan, iti akin balay ditoy. Na. Uray kabagyan! Sus ako. Siya pati ang baybayad iti abang! Ay, anya dagitan nga kasawa. Inal daw sa ti panagapad Uray no siyak ti kapitan ti barangay. Yak basta pakibiyangan dagita. Lakay. Apat ti agasawa. At buy-buya kan sa mga tisyute. Lapo man ang kantuyan! Woy. Wala ditoy! Dita, si Mardagan, pimarawan tayo lalaki, mawrin. Ay, una ya. Kasla shooting ti pinigat nga ramidin dagita nga kasawa. Di ta palagsina. Yung tikas tang inal daw ti apada. Makaisturbuda pa iti torog no dadumar. Parbangon pa lang agbinugaw na kumaro da. Ayun nga, Rod. Bagaan nyo man ida, ta makaisturbuda. Masiguradok, umay ito agipulong ni Ampay. Isunto ti panang bagbagak kinkwana. Kat ni Boyeng, di mo bagbagaan. Sa balin tumod ngal daw Pagkapyaan nyo ida, nagpinasugnod na. Madi, tiyag sinang agasawa. No isot, pakaragsakan titunggal may sata na umadan. Ayawan problema dita. Konsentidor kamot kadagiti agaapang agasawa no kastala kay. Ibagbagak lang ti adda diti panunot ko. Saan aga po taag last term kan akit baybay amon dagiti kakasta a problema ti barangay. Awagak ni Dumeng ta iso ti mapandita. Iso ti mangibaga makaisturbuda. Pagsardingen na ida. Napandan iti barangay hon nanang. Pag kinapyaan da ida ijayon. Mayat mo iti naramid ni Dumay. Wen nanang, imbag ata di nagtukyad ni Buyang iti ingguyod ni Dumeng. Aglablabos dan. Iso arumbang la matungtong dan. Isturbo dala akanayo na in. Anyat ba nagtisaritaan dahil agasawang agsinsina lakay?
Pinagkapyami idaa. Tadi damad lagayam kay tagsina. Anya, ay sa bagay, pinalagi pa ako ni tinaminsan dahi nga ampe, nga mong kaslawan nangag na. Awan sa tipagnaan, tibagbaga kadakwada. Ang ala, parang agkapyadan kat saan da namang istorbo, no iti parbagaw. Anya ti pag-apaan da? Agpadada iti pababasol iti tunggal maysa. Ibaga ni ampe wino ampiang, adda ka no babae ni Buyeng. Ibagamot ni Buyeng, ngagpapaaram ni bakit nga. Oh. Nagpadadan sabat nga miniter aramid. Adun sa tidi mo amo na pasamak niti barangay lakay. Anya pa'y dagiti jak amo aya. Awan mo tunay ti problema. Anya nga awan uray ako nam kat agaapan dagiti agasawa kas kadagkakaruba. Adun ti isturbo adi mangikas kaso. Ay, aging gatawan may kamang iti opisina ti barangay ari ti agasawa wenno oray asino dita. Nariga ti makibibiyang. Adamot pagpatinggaan ti pagrebengang kahit. Ay, kasta aya. Saan mo tagapot na chairman da taon kat pagkibiyangan mo tamin ay? Saan mo ngam no ikamang daday ta problema ay kat kitaan mi Ditan, ti panggapuan mi makibiyang. Tapno kitaan mi mo't ati pagimbagan ti amin. Saan amabali na makibibiyang kami latan? Kasinsin mamatgayam ni Ampi alias Ampiang akarubar tatang. Wan, medyo adayon? Ure Sana question no adayo no asidag akabagyam. Basta kabagyam. Wan matkit di Agkaraapad ang agasawa. Di dala maumuma. Kasano, awan inding ti apada tagpadadamot iti akusasyon. Ibagan ni Buyeng alalakiro ni Ampi. Ibagamot ni Ampi ababaero ni Buyeng. Anya pa'y nga iti ending na. Agending kumaditan tagpadadamot na iti ibagbaga. Kuma. Nukas ta adi damula maurnos ti bagbagida. Agsina dalat ta kuma. Total kat saan da pa'y mo ta nagkasara ko nam. Wan, nalakalang agsina da kuma Ang jakman ammo. Makaisturbo da pa'y kit din. Nangron ano dahi tayo iranada ti agapa iti rabi Santo pala makilumbamot nga agtagoob ti aso di takaroba. Alabay kas president ti Women's Federation, kasaritak tuman ni Ampiang. Kasayaatan, barang denggen na ka. Pinaypaysumatan ni Rosa tinakikaaroba di tayang daboyong. Tajayoy. Pinastragan ni Ampay. Ay, kanya laki din na kita kaaroba. Di dala mapanunot nga mga ada makapanunot ang mga reklamo iti kinaringgurda. Ang makaisturbo na pa yun. Imbagla kumano, balay da na ita paggiganan da. Saan nalakala ko mapetisyonan da. No di dala tagnaknaka. Ano? Ilat ko man pala dito sa pa. Dumikaran tayo puyat ko. Ay, sa kuyap-yipan ako. Agsortak tumanan nito, madamdama. Ilidap ko pala dito.
Uh, Nay. Dan sa sanga ilikot. San lakit diyan ni Suping dayta. Ano, adan nalipatan na. Apay ngagtuktok pa lang. Uncle Gusteng, umay kami man. Ni, uncle ko na naman. Wait a minute! Mabit lang! Sino nga ta data, mga uncle kanya kaya? Si Kamat, ay say, da kayo mat nga agasawa, buyeng, ampay, apay. Uncle, Wala, sumrek kayo. Oh, nagapa kayo kadimanain, katumayo ikamang di pa nagurno siya. ay, kwa. Saan kami anagapa, tata? Malaala. Sige, tugaw kayo. Dito yung unag ti pagsasalitaan tayo. Uncle, Agtugaw kayo, pay. pinapanaw da kami ni Jay pagigyanan mi, Uncle. Iso nga, umay kami kumapay lang agyan dito'y balahyaw. Pangaasi, tata. Uncle kunakmatan Kasyan na kami kuma. What? Napananda ka nun ngay, Rosa. Ije ka no ayan dananang. Imbag man tasan adito'y tinaturong da. Mabaindang hatakadata Siyempre, amo talatan tiga po na napapanaw da dita paggigyanan da. Sinayang da. Libre pa ti panagyan da dita, tabali caretaker da. Dayta nga rod, apa dan tulang nga apa. Ang magure ka. Anyaya ti pagapapaan da, tadimot la agindingan. Nakasaritak ti kaaroba amasansan amatiliwak amang sisiim kadakwada. Anya? Ay na, Tom. Man na naumat na may sadayjay. Amo na amin tiga po ti pagapapaan da buyang kan ampay. Aya. Anya nga paso da jay? Agpadadan Atan sa babae ni buyang. Katlimat ampay. Agpapaaram samot. Anya? Wala ka tinalimbong ti utak na kadakwadan. Kaslakastan Tasigun itinangagjay para si Im. Kaya't kanumat nga iparik na ni ampikin ni Buying, ti marikrik na na. Anya daytan? Iso nasaya at mat, tasan adito'y balay tinagkamangan da. Makaamon da tatangken na ng amang bagbaga kadakwada, no di da pa'y laag nakam. Jaklakit di kayat nga aramidin da dito ti kasitar aramidin da apa nagap-apa ijinagyanan da balay. Ibaga, medya ka nakam. Tanay, kakasimot piman, di bakit nan, alipliputan na. Gusteng, kasla ni Buyeng la ka anang kakmutan ti agbasbasol ken mangirogrogi iti apa da? Kasta tinistorya kanyak ni Ampe. Impakitan tupay ni Ampe ti dungir na. Anya, kat kasanaw mo at yagapuanan ti karamot ni Ampe, jitakyag ni Buyeng, alaman. Ay, awan amok ditan Tawan mo ti bagbaga ni Buyeng kanyak. Nagpulong mo't kanyak ni Buyeng. Nagado ti gapuanan ti karamot ijitakyag kentenged na. Ati pa'y daya nga Ampe ti pusa ng karkaramot ken ni Buyeng. Ala, bayam, kasaritak tumot ni Buyeng. Maditikas ta ajarda. Sige, bagbagam idala kay. Sika ti kapitan, no chairman ti barangay. Kat naayon ti trabahom daytan.
cellphone ni Buying, Uncle Gusting. Ayan ni Buyeng. At da JCR. Agsikal-sikal nga min tibuksit na. Inaksong batan di umawawag. No. Darling, din nakapunpok. Hello, darling? Hello, darling? Apa adi kag sao? Sino ka no? Darling, mati nakapunbok nga umawawag, uncle. Di mo't sumungbat. Hello, darling? Inidap na, uncle. Ay, dangamad. Kasano asong batan nakakat darling matgayam jay mawag. Ha? Amuyo na di agnagan iti darling, uncle? Saan? Ngam di mat kunam nga da babae ni Buyeng. Isuda jayin na tay darling na. Ti babae na. Ha? Nay. Ngunong agpaiso. Apay ajak na panunod akas tangkal. Loka. Hala, idi sumut lang dito silpon. Puun man ti apa yun iti asawa. Numamon na pinakibiyangam ti silpon niya. Di uray man. Na? Si tarot kidi Saan na makapaglibak Kita man kidi no da text na ditoy. Langgong ka. Ingkas kasar mo pa'y matngarod ni Ampe. No plano matlagayam asukatan. Uncle. Awan mo't plano ka kasta. Isumot nga minti nangirugrog Nga, anya nga isa? Ang pangkit di Kanayon na nga ibaga nga at na babaik. Idinto ta awan pa'y matiplano idi amangarim idaya pada na matlang ampang. Anya? Ni ampi matla ang tinagidoron kanyak no apay anagaramak ni babes. Takasano? At damot dudes na. Anya? Sasawam di ta adods, dorbab. Saan kit din? Lalakim dayjay. Katiks mo nga agnagan iti dudes. Kapilitan anak kilalaki Tapno patastan. Nay. Di kay agapay di sanwana ka. Day tate anawaan nyo, uncle. Saan nyo kapin idinto tasyaket antik ni antisuping nga asawa yaw. Siya, ti sakit ni Uncle Gusteng. Iso apumanaw kan dito'y balay, Buying dorbab. Anya, sana mabalain. Syakit din nakabagyan dati papanawon da. Sika ati pumanaw. Ala, panaw! Ay, di kayo agsardang. Sumarding kayo! Day tati pagsardang nyo. Sika ati sumardang! Siyak mo ti sinipat mo. Salbag kayo! Pumabil kagayam, Salbag kayo. Pumanaw kayo di balay. Siyak gandin di kabiling yaw. Anya nga, di kalakit na pasensyaan, Edan. Anya? Pasensyak na gijay nga oray nagsinublatan na katinong pa. Saan damot ka nung ngayong gagara? Saan mo't asikat itong paanda kuman, no di ka? Ay, di mamuti sasawam. Sigon kin ni Buyeng, ni Ampiang, uno ampi tibalsin na kuma, tatinong pangarod ni Ampiang, ngamintayam ka nung tabagim gamin. Kasano ngay? Di sikan atin na tirwan. Anya? Saan kat nagpaisaon? Uray ni Ampe, isuti ko na, pinarutpot ko ngamin. Kaya't nangarot ti umay ko mga agyaman kanyak. Tano di mo lang atakano insangga, day tapingping mau, jay pingping na, tinadiswan, ijay nakulap ni Buyeng. Tasak pa yan tidaka sita. Paiman! Ayan dan! Sa dino tinagkabangan da! Salpag! Ay! Sa dino tinagkabangan da! Hindi pinapanaw kay dati yung balay!
Nagsubli na ka day, niya nagkapunta balay. Saan? Ayan na ka doon. Ibagam, tasarang nga na kita. Baybay amidan lakas. Ay, saan na mabaling? Saan na siya tipagbalin ng dadakas? Nan, ayan da, ibagam mo. Kwa, ayan da rusa. Ah. Anyan tigas to eh. Napuyatan na taon. Pasensya amon tabuyang kan ampe, dong. Jakmut maanawa idan ni dirabi eh. Saan na pa nagpaidam Rosa? Ngamjak kayatan ngagyan na pa dito balay. Ibagam ta sumapul na iti sa balya pagyananda. Lawan, kasaritak idainton makariing da. May sapa reta. Senyorito kan senyorita dan. Nagladaw da ngagriring. Kasla bumalay damot atalagan. Kasano, mabain kanumat ni ampiang agaraw iti kusina taa. Tama nga no, jak magustuhan no pakibiyangan na dagiti alikaman. Pambaritis na itati sadot. Dumeng. Saan kit Man ano ko Rosa, hanyat may tulong ka. Unang na kumaano ko Kuma, hangam baybay akon. Madi, jak magustuhan ti Jarda. Isu mala pinapanaw ni tatang ida. Unkat nga taa. Bayam, tay kunakon. Kasaritak to ida nga agasawa. Sige. Narigat mo na basta papanawon talot ta idan. Ikantay da iti gundaweng agpanunot. Tabareng agbaliw dan. Sumrek kayo, tatang. Kumusta na giti agasawa borderyo? Nakaturog dan sa palang. Nay, naglalaing dan. Aglas 8, nakakip-kip na kaila. Saan ba ka? Diyan naman nga tan. Ampang ka talaga. Si kamot si Adda lalaki na. Agpapasok ka Nini, madi ah. Di dalata nagbaliw. Tas sada binigat. Anya? Siga. Aramidin nyo kay. Mayatlatan, kasta. Di atog na rin ida. Amang ano, papanawon mi mat ida na kasi tinaramid yaw. Ay saan? Adda na panunot ko apamuspusan. Iso ngay mayak. Umay ka. Serken ta ida. Di tayo da kwarta ko. Pagbali na kang kordorita roba, mapairo! Ampang ka! Kalbong ka mo ta! Sige! Ipapasya! Karamutan ang piyang! Ipungat kuya! Ang mga lumakapaglimnawan na tatang. Hala! Usulitan! Isartan yun! Nagkal! Kas nakita yung man! Kakasya kita naman yan na! Nakarkarwak pa ya. Agdaran ti kinaramutan na rupak. At may nagapgasal. Ngala! Agrubuat kayan! Apay apagrubuatan da kami. Pumanaw kayo ni Tibalay May. Ngam, agsina kayo. Wen! Agsina kayon, tapnusan kayon nga agapan no sa dino ti umakaran nyo. Ala! Robert! Sina! Alan! Aggaraw kayo na, Robert! Sina! Pag sinahanda kami, Uncle. Agsina kayon! Di kay makawawat! Ha! Ha! Uying! Ang sinata ka din! Isinan akon! Nay, ampiyang ka talaga! Di mo matlagayam ka ti makisina, ampang! Awa, di dagsina. Nalakaayat eh. Ay, natagtagainap ko mo ito. Managapang agasawa.